Department of Tourism Region 7 uban sa Mactan Cebu International Airport Authority ug uban nga mga private companies mupasiugda sa tinuig nga programa nga Balik Cebu. Sa Balik Cebu ilang iabi-abihon og mainitong hangupon ang mga balikbayan ug mga turista, malokal man o malangyaw nga moagi sa Mactan Cebu International Airport ug mamista senyor dinhi sa Subo. Nasayran nga usa na kini ka tinuig nila nga programa panahon sa Sinulog Festival. Karong tuiga ipahigayon kini sa January 16 diin may 5 ka mga flights nga himuan og grand welcome sama na lang nga adunay magharana kanila sa mga sadya nga kanta sa Sinulog. Gibanabanang moabot sa kapin sa 1,000 ka mga pasahero ang gilaumang moabot gikan sa 5 ka mga flights. Apan gipaabot nga madugangan pa ang maong mga flights. Samtang heightened alert karon ang Mactan Cebu International Airport sa pagdagsa unya sa mga pasahero nga moagi sa airport atol sa Sinulog Festival. Samtang ipamutang usab ang Oplan Ligtas Biyahe ug mga help desk nga mo'y dangpanan sa mga biyahero pasud ug paggawa sa MCIAA. To give more festive and alive kaayo ang pag-abot, a reception that they would feel the warm welcome of Cebuano ato ng buhaton. Pasabot na heightened alert status kay naagid mi ang ato ang Emergency and Security Services Department mas alert kaysa sa usual. Alert man gid no, we are the safest accredit to gid na as the safest nga airport in the Philippines.